Hi guys, kumusta? Yo. Ay, saman. Balot? Oh, may balot dyan. Uy, 1 week ito ay balot. Every Martis ba islam anhi? Martis pa. Kapangalot man. Nangitag balot guys. Saon nakalimot, yung sa balot. Uy. Every week ramang good slam anhi guys. Every Martis sa buntag. So gabi pa lang mag-order na. Pero nakalimot yun ko guys tungod sa kadaghan sa mga activities joke o Christmas holiday mo nang nalimot ko no og Lunes na pala mo nang 1 week kung walay balot. Sayang jud kaayo no kay Pasko baya guys og daghay kwarta ang mga tao mo nang grabe ka sayang. Mali na mo kog isa at ang 1 ngadto sa 2 ka 3 sa kada gabi no. So that is around 200 to 400 per night. Okay na tana siya no pang sideline pero ayong tay balot for 1 week tungod sa kalaagan wala nakanegosyo tarong. Anyway, ang inyong madunggan guys no, according sa thumbnail is ang yawa nga gustong maanghel and we are now part 13 na ta guys no. Kung ano siya ka-episode ang inyo madunggan guys, 7 episodes in 1 video. Nagtibo na lang ko guys, oy kay nabiyaan magud nato ni guys nga drama tungod sa kabisi no, tungod sa Christmas holiday. Munang for once and for all na 7 episodes guys ang inyo madunggan no. Tungod kay daghan patag mga i-upload diri no nga pending tungod sa kabisi ugma. Another activities na naman guys no ang atong pag-aapilan sa lungsod no, year-end party guys sa mga LGBT. Di man na makaila sa ato guys no nga apel man jud ta ana mo nang atong apelan kay bibo man pud na nga celebration no ug daghang mga activities dito no. Hopefully maka-vlog ta ana guys no ug atong ma-upload diri sa atong channel para makita po yung ninyo no kung unsa ang atong mga ganap anang adlaw. So salamat nga pala no sa 94 views no last 9 days ago. Kabantay jud ko guys no, mingaw gyud ni siya nga drama. Mingaw ni siya guys. Gamay ta anig mga tagsubaybay no. Tungod goro kay daghan na pud ang naka-upload ani no. I mean ani naka-upload ani guys. Daghan na gyud siya. Daghan naka-upload ni nga drama guys. Pero bisan ta man atong paningkamutan nga maka-upload gyapon ta no. Kay gamay raman po tag mga drama series good diri. Munang it's up to you na lang no kung asa mo mati guys. But bisan pa man salamat gyapon no kay nangyan po tay mga pipila ka mga nagsubaybay ani nga drama. Sa ang yawa nga gustong maanghel and we are now part 13. Thank you so much guys no sa inyong walang sawang pagsubaybay no sa akong channel. Bisan pa man sa pila ka viewers na lang no ang nabiling. Nagkadugay nagkagamay ang views. Pero importante is nagkadaghan man pud ta no. Nay mabawas pero daghan pud ang madugang. Og just 20 subscribers na lang no og maabot na ta sa 14,000 subscribers. So atong paningkamutan no nga makaabot pa ta guys og 14,000 subscribers before the end of this year. So I think that's less than 1 week na lang no makahaga na to guys ang 20 subscribers. Ayok niyo kung tubangan guys na ma-reach na to na ang 14,000 subscribers before the end of this year. So more na akong achievement guys. So I think enough na atong intro guys no kay daghan-daghan ra ba na akong edit. Imagine 7 episodes no. I hope nga dili mo magsawa ani guys no nga drama og mahuman jud ninyo no hangtod sa finale. So I think magsugod na ang drama again. This is ang yawa nga gustong maanghel part 13. Happy listening and Merry Christmas and advance Happy New Year. Dandaw tabangi ko na niya be. Budiday, o sabay gusto nimong tabang nga among mahimo nimo? Gusto ka nga luwason ninyo nga kung bana. Gusto ka maulian sa siyang saktong pangisip. Naibaw ko, nalimot lang siya siyang kaugalingaw. Ay kabala ka Budiday. Tabangan ka na mo.
Mahimo man nga mauban ka namo. Kay ato siya pangitaon kung asa siya nagtago karon. Nagbaw man ko. Kung asa siya nagtagaw. Nahibaw di ka? Oh, Unsa to? Asa mo siya nagtago, Briday? Tugani mi kay aron nga makatabang ni niya. oh, tutulan ka mo. Pero, ayaw mo pagsama sa lain. Ay, kabla ka buliday. Di mo saba. Sige. Itudlo na mo kung asa sila magtago karon. Dayan man kaya gikan, Tor. Where did you come from? Kana mo rin na. Siyo, dito ko gikan silang Mirasol siyo. Namisita ka sa ilang Mirasol? Wow, siyo, wa. Nanlilira ko silang tungod kay giningaw na kay kuniya siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mauning nawa ka galit. Ganyan ako nangita ni mo. Abi na kong diin na kapaingon. Pasensya na ka siyo. Gipahimuslan na lang nako ang mubo nga panahon nato ni ng kalibutan na siyo. Kay nahibaw ko siyo nga sa di madugay. Hukman na pagbalik sa Ginoo kung nakapasar na bagyog ko nga mahimo kong anghel. May mo lagi kang anghel, Tor. Basta sundo lang to ni mong akong gitambag ni mo. Himo ikong anghel nga mo ni akong naog. Unsa na ka ng imo. Pero, sa di pa rin kumalimo, Tor. Diniday to si Budiday, Grina. Budiday ba? Budiday, ngita ni mo. Ha? Nakatultol kita sa budiday din eh. Oh, Tor, Bangag sa ilong. Kaya mo sa man niya pagtultol na to. Ngilnyig kayo og abilidad Budiday, Tor, oy. Gisubay ra niya imong baho. Mauna tultulan kaniya din, eh. Uy, kuyawak niya. Bangag sa ilong. Kilki. Tikil-ki. Kuyaw lagi kayo. Ano, kikig. Pinagi ra si mong baho. Matultulan kaniya. Bisag asa pa kuno ka mo tago. Uy, nagdala yung di matong babayan na. Oh, come on, bangag sa ilong. Oh, abi ni motor. Pakyaw ni mo, ha? Nabaya niya ang yawi. Nakita na niya. Ha? Nakita na rin niyang yawi. Asa man ron? Na niya. Wa pa niya ihatag na ko. Kay mag-iistorya palagi ko nun siya ni mo. Daghan pa kayo siya o kondisyones. Una niya iuli ang yawi. Buang ito, tigwang nga buang ito na. Nagdala yung di malis budiday na ko. Nagdugang-dugang na siya sa itong problema. Kabala na ito yawi. Balag di na ito niya iuli. Yan na to. Sa kung lang na to, bangag sa ilong. Oh, wala na ka magka-interes to. Wala na ka magka-interes, Tor. Bahala na to siya. Sa tinuod lang, na-discourage na kayo ko sa akong kinabuhi karon. Murag kuli na yung kayo nga mulampos patay na nga itong misyon. Ang padul nga na kung ini, impierno gyapon, bangag sa ilong. Mauna ni kadaot ni mo. Kay gihukman na ni mo ang imong kaugalingon daan. Ha? Kung saan ni mo pagkalangit, ana? Kung ingon ana ang dagan sa imong una-una. Ha? Way kapuslanan ang imong paghangyo sa kalibutan. Ha? Magkawang yun ang tananin natong paningkamotor kung ingon ana ang imong panghuna-una. Amot lagi siya eh. Mangayo dyan ko na mo pasaylo. Kaya ang akong gibasol karon, ang ako rin magkaroon ng kaugalingon. Ako ang tanang sa siyo. Giangko na ko nga huyang ko sa tanang huyang bangag sa ilong. Katahati ka. Ako si Arturo, alay kapuslanan. Kanta na to. Pero abi ni mo, Tor, naibaw man ko ba kung unsay nagapasamot sa imong kaloya? Unsa man siyo. Tungod na sa imong kalibutanong tinguha, nga gusto pa nimo maangkon pagbalik si Mirasol. Muna gusto dyo kasyo. Maugyo na yung numero 1 nakapaluyan ako tungod kay di na ako maangkong pagbalik ang akong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Maulagi na nga kong gingon mo. Nga nasubrahan ka, Tor. Ug, nagpasabuta. Gawa yung kabakadawat sa kamatuoran, Tor. Nagtuong ko ka nga ang pagdawat mauna ang kapilihan. Acceptance is losing. Kamantay ka. Dili, Tor. No. Maunay labing labaw o balaan nga kadaugan dinhi sa kalibutan. Pero kung di ka kadawat sa kamatuoran, if you cannot accept the truth, di yung ka mahimong gawas nun. You will never be set free. Ug mauna hinuunay magkalaglag nimo pagbalik dito sa impyerno. Bangag sa ilong.
Sa ato pa din, kanang espiritu nga misud sa lawas si Toribio. Dako og posibilidad nga si Arturo kita. Murag maog yun, Joe. Eh, nahibaw mo siya sa tanong panghitabo na mo kaniadto. Itong imo siyang ipusil. Stila, no? Malagmit din nga mibalik na siya din sa kalibutan. Aron manimaw sa to. Husto gyud ka, Joe. Sumagod. Kung unsa niyang gibuhat nato karon. Kuyaw sab no. Alkansi tangdaan niya din. Kay nanggamit man siya glawas lang tao. Alkansihon kita, Joe. Kinaaman siya gahom. Pero bintahan ta karon. Hey, kinatay panguntra niya, di ba? Aw, ano na nakabintahan nato ron din. Ang problema na nato, kung usaon nga makakita tawag binta nga, mabutangan na to ang iyang pagkaon o mainom o kilo. Di na kaya na problema, Joe. Sa ako nang giingon nimo, daghan kayo tawag pagi. Basta, kalma lang yuta. Nga di ta niya masabtan. Pero nga dili masayang ang 60,000 nga atong gibayan ni Propita Saturno. Bitaw. Pero sigurado ko din nga di gina masayang. Banggiitan ko si Propita. Pero, Joe, si Budiday, magkamit to na to. Aw, sayang naman pagsampit ato ni Budiday din. Kaya naarman siya nagpuyo karon sa kubinto. Nindot kayo ng akong mga nahuna-unaan karon, Joe. Magkamit yun na nato si Budiday. Nga naman, usami mong nahunaan din. Basta, sayon ra kayo ni Joe. Mahimurag si Budiday mo'y atong gamiton. Aron mahimamat na to pagbalik si Arturo. Mahimo ba nga sultihan ko rin mo karon din? Kung sa yun na asim mo na. Tinuod man lang ako nadunggantay. Nga na ako no'y namatay sa sakop ni Dindo tungod akong nahitabo sa pagpangambos nila ni Mr. Alvarez. Hoy, Riming. Oh, Diin ka ng balita. nadungganan ako, tay. Mura siyang marites na. Mm. Hilig kang marites. Naman ko'y nailang marites. Tagasam na. Tubukan na. Tagay na yawan. Nasa tubukan na lang. Ana, day. Kinsa may mga dunggan, ana, ha? Hilig sa biday kay kainaan ng kanang mga marites-marites tay no. Naam tayo gamay. Liwat man ko nimo tay. Dungog jud ko tay. Ato man. Pero tay, abi nimo tay mo na sultis mga tawo nga ako nadunggan. Baya ka. Lagi. Mito, sa ka. Oh, depende dyan na ako, tay. Kung matuo ko o dili. Basta kay, nadungog jud ko. Nakadungog jud ko ni Suya ha. Klaro kay Ming. Ngalain ang sanang pagpangdaot nila ni Dindo. Daghang ko nasuya ang Dindo din sa ato. Ugod, daghan ayo. Ha? Kinsagod na siya tay nga kasuyaan tay. Ing na kayo noon nga nagpailala nga dakong posibilidad nga tinuod ang gisulti ni Mr. Alvarez. Nga sad-an jud na siya. Ayaw pagsultian namin. Wa ka mahibaw sa tinuod. Busa, ayaw patagka og ngal-ngal. Ano yung ba mo, ngal-ngal. Magabaan ka na. Aber, bebe. Kung tinuod ang gipasiatab ni Mr. Alvarez, nganong wa maginan niya ikihas Dindo? Oh, wala na kayo ba tay? Nga basin og gusto ra na nga manimaw si Alvarez. Sama silang gibuhat ni Dindo. Hinanggaw ng katarungan na. Uplok! Uplok. Dili ikaw sa Alvarez, ha? Oh, Uplok na sa Alvarez. uplok. Kundi niya ikihas Dindo. Ing nakahinoon nga dili tinuod ang iyang pasangil kay gusto ra niya nga muatra si Dindo sa iyang kiha batok nila. Naadlok man sila. Ha? Mabawi ang Dindo ang Villa Casa. Maunay tinud-anay nga rason maong ilang gidaot o gihulga si Dindo. Tay. Tanaon ta lang tay. Mulutaw ra man gyapon ang tinuod ko ba? Oh, mulutaw. Uy, lutaw kayo pati lutaw. Gani. Og arigi ko pabor ni Dindo. Kay siya nagsulti sa tinuod. Daghan kay ko gadawat nga hulga sa akong kinabuhi karon, Mir. Gikan sa kampo ni Mr. Alvarez. Unya, imo tong gisunod ang akong gisulti nimo? Akong gitawagan ng iyang cellphone pero di man motubag. Og nagtuo ko nga nagid sila'y daotang plano patok nako. Mga di sila mo pasaka og formal nga reklamo.
Imo naman kang gisultihan si Hepe bahin, ana. Naibaw na si Hepe. Mga kung unsay mahitabo na ko, wala yung paninglan sa akong kinabuhi. Ang mga Alvarez ra gyud. Nakasabot ko nimo din. Gisultihan kita sa tanan bahin ini, Mir, kay naibaw ko nga ikaw ra gyud nakasabot nako. Og nakailas sa akong kinaiya. Kung unsa ko nga klasis pagkatao. Din, wa kay angay kabalakan, ana, kung naagyo ka susto. Naman Diyos ka do. Ipadayon lang na ang imong plano nga mukiha kabatok nila kung dili gid sila makighusay nimo. Andam ko mo suporta nimo sa tanang higayon din. Mutabang ko nimo. Salamat. Salamat gyud taon kayo, Mir. Sagdi lang. At least gibuhat nimo kun unsay husto, di ba? Bitaw. Nag-uulag yung kumir. Kay tarong mo kong pagkatao, o naibawag yung ko nga, wag yung ko daw tang gihimo. Niya, giingon ko nila ini. Ay, natural raman gyud ang mag-uol tas ingon ining sitwasyon din. Pero sa ako na laging giingon, kung ikaw nahibaw ka nga nakasusto, wag yung kay angay kabalakan. Kay muluto raman gyud ang kamatuoran. Gusto ka, Mer. Og salamat yung kayo sa imong mga bulawanong tambag rin ako. Way sapayan din do. Mga muhangyag yung ko nimo, Mer. Kung mahimo ba? Tabangan ko nimo kung mupasakag yun og kaso si Mr. Alvarez batok nako. Unsa may ako matabang nimo din? Bisag financial support lang, Mer. Moro na itong ihangyo nimo. O ilisan talang unya ka kung makakwarta na ko. Sige. Mutabang ko nimo din. Pero di lang kumusaad nga makatabang gyud ko nimo dakong kantidad, ha? Salamat in taon kayo, Mer. Dako na kainin akong kalipay nga naaka nga andam sa tanang higayon nga mutabang gyud ako. Pero wa man gyud ko mabalaka ini ba? Nakasiguro man ko nga bisag asa may mag-abot. Ako gimudaog. Kay ako may nagsultis tinuod. Magkuyog ka siya. Asa man ta? Plano na kong istoryahon na ito pagbalik sa Dinlo. Bangag sa ilong. Oh, come on. TM! Check-in. Kanun sa man? Kidi. O sa kidi? Karoon na yun. Ato na to siya sa ilang kampo. Is! Tiis. Aw, sige. Mas may noon. I in is you. Ti. Tasay. Bahala ka na. I in is you. Te, unsa man? Naistoryahon na to siyang tarong. Ay, da. Gusto na ko siya. Nga sa mga naitabo karon sa palibot ang kuno niya sa kapulisan nga siya mo'y utok ining tanan. Mukumpisal siya sa tanan niya mga daotang binuhatan labi na nga ang pagpatay niya nako kaniya to bangag selong. Unyag di siya mutuman. Tuko na ko siya. Ayaw lagi tornon, no? Bad lagi na. Ibasig mahinaya ka. You will hinaya guys. Tuko na ako siya pero di na ko siya patyon. May nang painamundumangan tinggal permitor, ha? Para di ka mawasi mong kaugalingon. Okay raman ka kung ako rin siyang tukon. Pwede naman nga... I will tukonize. No, ha? Pwede naman siguro nga mogamit ka sa imong gahumtor. You will use your power. Kung di kinahanglan kayo, pero ayaw lang yun siya patya. Do not kill him. Aron di ka madiskuhido. You will not diskuhidoes. Ay, traidor ba kayo ni Ukinayas Dindo? Ay, maugani nga mabinantayon yun, ha? Anan lang. Kung mahimo, kontrolado ta sa tanang sitwasyon. Say, Stipley. Yay. Sige. Andam na ko siya. Ngayon sa man, andam na kang muban ako. Size deep nito. Palit ko. May problema na ko, Tor.
Nag-agad ko nimo. Oh, come on. Unsa? Bisa adasad kaniya nga imo siyang tabangan? Oh, wa man ay kasuming ba kung mutabang ta ni Dindo? Naanasad ka ng tabang-tabang niya. Pasagdahin na lang na siya good kung unsay mahitabuan ng kasuha. Ming, igo naman kung mutabang niya kung magkinahanglan siya financial support. Maura man na. Kaya ahay niya no? Ay kog ingna, nga mudupa na sad unya kas mga gastuhan. Dili ba ya lalim ang gasto ng kasumir? Bayranan lang sa abogado daan, dako na kay na. Ako pa nimo no, pasagda na lang na nimo siya oy. Lisod man sad kaayo nga di nato siya tabangan, good Ming. Wa man sa dinoon kumusaad nga mutabang kog dako nga kantidad. Naara man na ako ba kung pili ako ihatag niya? Pagkaanyag naong no. Ikay iyang gihanukan sa iyang mga gihimong problema. Nya karon ikaw pa iyang hasulon aron mga isyag suporta nimo. Natural ra na, Ming. Kaya nagkalisod man gyud si Dindo sa pagkakaroon, good. Dato man kana siya. Be, asa naman din ang iyang panghambog ka ni Adto nga sila mo ilabing adunahan sa tibuok lungsod. Uy, tinuod ba gina, Ming? Nga sila ilabing adunahan kani adto. Katupang panahon nga buhi pa yang amahan. Pero naamang gyud ay mga kausaban. Tungod kay bisyoso manggod kay na siya. Ikaw, Mir, naibaw magyud ka anak ni Dindo ka ni Adto. Naglipog sa gyud ko nimo oy kun nganong mutubay pa ka atong tawana. Kung ako pa nimo, pasagda na nimo siya siyang problema. Oh, come on. Wa pa man lagi sila mo gawas, Tor. Kamati na ka. Hinay ko. Pero silang. Pabuti lang na to. Kiring yun. Basig, nadlok na sila ni Motor. Angay ko silang madlok siyo. Kay tagan sila gimusa. Oh, come on. Oh, niya na padung din si Dindo, Tor. Si Dindo. Arturo, Oh, Dindo. maayong buntag ninyo, Arturo. May buntag sa. Mayo kay gitawag na kunimo sa akong hustong pangan, Dindo. Natural. Kay, nakailan naman ko kung sa kinsa gyud ka. Ikaw ang akong labing suod nga higala. Very good. Very good. Manghinaot ko. Nasugod ka ron, mahibalik na ang atong kasugod kanihan to. Bangag, sailong. Kalipay na ko, Tor. Nga, magkabalik ang maayo na tong kapubuton, Tor. Kay nahibaw ko, Tor, nga daghan ka og kasagmuyo na rin ako. O maayo kay nahisgutanan ni mo, Dindo. To, isa di ba ta mag-istorya, Tor? Na nako'y dalit ninyo, Tor, ha? Joe. Ihatag na nang mainom og pagkaon sa atong halandon nga mga bisita. Oo. Salamat. Lingkod na mo. Arturo, Lucio. Salamat din. Isdi. Isdi. Salamat din. Pagkatingo. Dako na kong kalipay nga nibalik mo din, he. Welcome kay mo sa akong ganghaan, Tor. Wow, ganghaan. Salamat yung kayo sa nindot ni mong gipakita nga pagtagad, Dindo. Abi ninyo, God. Kuan, nagbasol ako sa akong mga saoy. Aha. Okay lagi. Tao raman in taon ta. Natural rin yun nga, masayot ta. Tinood na ang imong gisulti. Mao nga, kinasing-kasing na kong mga iog pasaylo ni mo, Tor. Kung sa may ako mga sa nahimo kaniadto, saylo ako. Oh. Di na gyud ka tumausab. Ilabing sab nimo, Lucio. Hinaot nga inyo ko mapasaylo. Ug andam sab ko mudawat sa silot. Kung unsa may gusto ninyo mahitabo na mo. Mau pa? Oh, come on. Walay kaso din. Ang importante ra gyud nimo nga malimpyo na ang imong what I mean to say, ang amo bang mga pangan malimpyo. Mahimo man og di na ta mo sangko sa kinihaay. Okay. Basta ang importante nga ang naghinulsol na ta sa atong mga sa
Tinuod na. Mao na di. Bangag, Shailong. Bisan sa imong gibuhat nako og nilosyo din. Bisag unsa to kasakit ang among mga nahiaguman. Pwede gyud kay kanamong pasiloon. Bangag, Shailong. Daghan yung kayong salamat, Tor, Lucio. To. Cheers for our newly restored friendship. Okay mo. Cheers! Cheers na itong tanan. Pero na, mauna ni ang katapusan ninyong duha. Ay may katarungan man sa si Ribing Jere. Kaya problema man na ni Dindo. O niya ganun si Marasol may iyang hasulod. Ano may be? Da. Sakto gyud kanay. Mao na akong giingon nay. May ragyod nga wa mo dayon og pakasal si Mirasol ni Dindo. Kay kung nakasal pa sila, si Mirasol gyud ang mupasan sa tanang problema ni Dindo karon. Hoy. Oh, Ayaw nag-i-appeal ang kasal, Riming. Wa may labot issue karon. ay. Ka man. Misulti lang ko tay. Kay tinuod man sa na akong giingon. Naglibog ko anang Dindo ba? Kani adto ang iyang giduol sa dakong kasamok sa ato. Sila si Toribio o si Lucio. Unya karon, siya day mo'y naay dakong kalambigitan ini. Hanggaw sa Alvarez. Kay ginitan mas dindo. Abi kay may appeal mas dindo sa Supreme Court bahin sa decision suwis. Ay. Ikaw ba dyan no? Mura di kag suhito eh. Suhito ka. Naaway. Mura di kag suhito anang mga ingon ana nga isyu. Hinomdumi baya nga ang ambusan ni Mr. Alvarez o paminaw ra gud paminaw ha. Gigi. Paminaw ha. Hinomdumi nga ang giambusan si Mr. Alvarez ug dili si Dindo ay pagsabi ha. Umurong sa baba ni Muron. Lahos gina. Unya. Kanang nahitabo ni dindo ron, ha? Unsao naman lang na. Ay kaya no, si Alvarez ba di ay mo'y naghimo ana? Mga sakop ni Alvarez ang nagparigla niya. Ha? Oo. Wa man siya itakasong dindo. Mao nga. Ilang na ipagig parigla. Binata mo lang ingon ana. Nag-away mo? Ay istorya lang. Istorya lang. Padung din ba? Tay. Siya tay. Pero nga. Taro bitaw ko tay. Nakasiguro sa ka tay. Nga dili siya dayunon og kiha ni Alvarez. Ha? Nahadok magani siya nga ikiya. Muna na ngayon siya og tabang ni Mirasol. Ha? Kamu ba? Ano man tay? Why dautan anang mangayo og tabang? Ay para nako, kung ang taong way sa angay gid ng tabangan. Ay ikaw na lay tabang jire. Bitaw. Ayaw lang nag-iangin ng imong anak. Ay paminaw. Kung gusto ka no, paapil na lang sa papriso. Sa Hala tay. pagtarong natin tayo, ha? Tay. Oh, wabi ko nagbinuwang ninyo. Hindi makasya si mo pananaw. Di mo sa tabangan. Bitaw. Kamu ba? Kamu no? Ngano? Ngano Kung mi? istoryahon mo tarong no, ha? Mamilsonal mo na ko. Mula ba yung kong dindo kay nakasaksi yung ko nga wa siya isa. Ang tanan na hibaw ni anak. Kita mismo. Nasayod ta kung unsa sa katikasan ang mga Alvarez. Erming, ikaw. Ala. Tay. Oh, taman. Sorry tay ha. Katawala ko ninyong Sige, nanay ba? istorya. Nga lalis mo ba? Tumulaan ang dindong Alvarez. Tay! Kung tikasan ang mga Alvarez, tay, samot ng mga kaliwat nilang dindo. Sila rang kauban ang mga tikasan. Kaya kauban bera sila kanyan to. Maya, Nakabigil sila karon tungod sa ilang mga kahakog, tay. Ayan ba di ay? O, ano sa'yo maglalis ron? Alam, Maglalis. ayaw pa yun ang nahariming. Ha? Ako? Ha? Ako imong inahan mo ko. Ay, naanak ka, tay. Sama ka. Ako imo kang inahan, ha? Mirasol? Ha? Imo kong amahan. Inahan mo dito. Nakaila kita kung tinsas din doha. Amahan ko nimo. Ha? Walay man sa'yo pagkatao. Inahan mo naman. Oh, katawa. Amahan ko. Ay, sa tay. Ay, sa tay. Amahan ko. Amahan lagi ka, tay. Amahan dito ka. May mancha ni mo pagkamahan, tay. Pero, tay. Katubay mong giingon ba nga, way mancha yung pagkatao. Siya yung mancha. Ha? Kana yung mga kaso sa mga babae nga yung kipang-anakan. O sama na, be. O. Pulos na tumutumo. Uy, di gina tumo-tumo, tay. Tinuod yun na akong gisulti, tay. Kita na si Lalis, tay. Ha? Bisag paano yung paratos Carol? O si Diana. Kailan ka?
Ha? Diana, Kung gusto ka, apil pas natin atong silingan. nati. Oo. Panilyada. Gusto ka, ha? Usa na ka mga gipana ka ni Dindo. Kana sila. Di, gyapon kumutuo. Oh. Kay sayo na kayo ang pag-angkon nga si Dindo. Mao'y amahan sa ilang nga anak. Pulo sa chismis! Salamat kayo sa grasya nga mong gidalit na mo, Dindo. Way sa pa yan, Tor. Kalipay o garbo na ko nga malinawon ug hapsay kaayo ang atong panagistoryahanay karon. MJ, MG. dili Michael Jordan. Mao yun. Mao ni ang gusto na mong mahitabo din. Sana mo ni. Dagan kaya mo sila maunsa. Warman ug wala na itapo nila. Den. Anong gitutukan mong kunimo? Naibog mo ka. Wow, Tor, wow. Naibog ka. Wala, Tor. Wade. Naibog ka ba? Husto di ay, doon na di ay ko na hinumduman nga importante nga isulti na ko ninyo. Unsa mo na? Sugod ka ron. Iske, Sige. sugod ka ron. Ikaw yun, siyo. Balik ko na ko. Sugod ka ron. Akong atuon si Hipe. Aron akong iatras ang tanang kaso nga akong gipasaka. Batok ninyo. Uy! Oh, come on! Salamat kayo din! Ug dili kay kana lang. Uy, Ug dili kay kana lang. Kay ako pag yung ipatangtang ang tanang paskil. Ha? Paskil. Kasabot mo ko sa paskil? paskil. Oo, kana bang... Paskil rin ko nabawat. Dili. Kana bang na ako'y gisuwat ba? Kung ibutang sa mga puste. Paskin. Oo, mo na. Ako nang kuhaon. Kuhaon ako, ipatangtang na kong tanang gibutang na kong mga paskil batok ninyo. Basta paskil ka nang gisuwatan ba? Kuan ba? Papel? Ulagi. Mo na. Nalipay kay ko ang balitaan. Nalipay kay ko. O, sa pag yung ko'y dugang hangyo ni mo, ha? Sa manador, sige, hangyo lang kay. Andam kong mutuman o musunod sa imong hangyo nga rin. Kwan, kung mahimo, dadon minimo sa tubangan nila ni Mirasol. Ug imo silang ingnon nga di mi mga daotang tao. Ha? Ay, simple rago kaayo ng pabor din do. Simple. Symbolize. Yeah, symbolize. Ug imong sultihan si Mirasol nga ako gyud si Arturo. Yeah. Kuan. Kining. Ug kinahanglan nga musaad ka namo karon din do. Nga di na nimo samukon pa si Mirasol. Kay nahibaw ka nga siya ang akong asawa. Ug di ko gusto nga imo siyang ilogon gikan ako bangag sa ilong. Kuan. Klaro ba ang akong gisulti nimo din do? Ha? Imo bang tumanon ang akong gihangyo nimo o dili? Kuan, kanang Tor. Mahimo ba nga tagan na ako nimo og jutang oras para nga makadesisyon ko anang mga butanga, Tor? Ngano? Lisod ba day tumanon nimo ang akong gihangyo? Kay kung magatuman ka niya na dindo, ako mismo, di ko mo pahamtang og silot nimo. Di takay pa preso. I will never prisonize you. Takdan. Basta kay mo na. Og hingpit na kang pasayloon sa tanan nimong gibuhat diri nako bangag sa ilong. Come on! Kalusoyan din. Kaya maingon man siya nga, kung di ganit ko mo ipikto, siya ko mismo may mahimo sa proseso. Mas mayo ba? Og, ingnon siya nga, tabangan lang taniya. Pero labing siguro, mga ginagdugang bayad. Di ay. Kalit sigod. Lagi? Mas mayo siguro din nga siyan lang. Unya, mo additional lang tagbayad. Ang kaso ba? Importante nga, babuntog nato sa Arturo. Buset. Naglabad na kayo ng una ko nining lakay hada. Pulos palpak ang tanan na itong gihimo. Way kapuslanan.
Tinganog inyo man kong gipatawag din hijaw. Gipatawag ka na mo, Buliday, kay naidag kang isulti si Dindo di mo. Oy, unsa man na? Kuan, Buliday, kuan. May tungod ni Toribio. Okay nga naman dahil to Rebs. Kuan, gusto ko nga magtinabangay ka. Tabangan ka na mo nga mahibalik yun nimo sa hingpit si Toribio. Kay imo may ito siyang bana. Oo, bitaw. Dili gayod malalis. Ako gayod to siyang bana bisag mag-unsa pang kalibutan. Bisag matuwad pa na. Kay Cardinal gyud nagkasal namo. Uy, Cardinal day nagkasal yung Buliday. Basta-basta. Oh, dili ay. Oy, dili matabas-tabas ay. In grande to among kasal. Gani, dagan ang mga pinasidonggang dinapit na misaksi gayod sa among kaming yoon. Pero, Day. Oh, Kanto ba si Toribio ba? Oh. Kanian to. Na ba to siya gahom? ha? Gahom? Hmm. Ay, oo, naagad to siya gahom. Gamhanan dito siya? Unsa may ang gahom? Gamhanan kayo tumulamoy. Dakaw tayo tagkaon. Unya, mura sab to siya tagulaylong kun gikan sa sugal no. Mupauli lang to kaon sa amo. Unsa? Oy, mao di na igaho mong imong ipasabot, Buliday. Oh, gaw mangyapon na. Kay gani, ako ni Bong, kung nganong nahigog nga ko niya busag bate ang iyang gahom. Pangas ka. Lain nga gahom ang akong ipasabot. Buliday, lain. Wala di ay. Oh. Usa day nga gahom ang imong gipasabot ay. Kuan ba kanang gahom nga tinuod, Buliday. Gahom nga tinuod. Ano bang init o mubaga ang iyang mga kamot? Nasi gahom ngayon ana. Musangko magani na siyang ang kainit kung masukot siya na to. Di man na mao, Buliday. Di gyapon mao. Ay, usawa ko sa bus ni mong ipasabot. Ay, kuan ba? Saman. Kana bang mubaga gyud ang iyang kamot? Mubaga ba? Kanang makapaso ba? Mapaso ka? Ano siya? Mubaga? Oo! Kuan? Sa? Waoy! Abi bago na ko unsang inita. Abi ni mo, Buliday. Si Toribio, nasudlan og daotang espiritu. Nga kana bang inigtutok niya mo niya ba? Nagtutok ni mo? Kanang manlisik ang iyang mga mata o mapuwag maayo. Hello. Lukon na ni mo. Mauba! Oo. Uy. Pero kung kanang daotang espiritu nga misud siyang lawas karon. Magawas na. Sigurado ko nga maulian na si Toribio og mabalik na nimo. Nya. Usa man ako pagpalaya sa daotang espiritaw. Kana mo itong istoryahan. Kana. Minaw. Kaya kana. Ari ka o ba na mo, Pirme? Idaghan ta og buhaton nga plano og paagi aron maluwas na to Toribio. O mapalayas na to ang daotang espiritu. Mabuyo ko ba ninyo din, hey? Oo, puyo. Nagoy na kong kwarto nga gitagana para nimo. Wa kay problemahon din, basta nga magtinabangay lang jud ta. Din. Oo. Gigigigigid, ako kuguyon na. Basta masabangan lang yung kunin niyo nga. Magbawi na ako pagbalik sa Toribio. Kana, tabangan yung ka na mo, Buliday. Basta tabangan lang sa byud nimo. Dali. Lingkod sa bangko. Buliday. Ayaw. Sumpay. Salamat ka ayon sa Ray. Sumpay. Tintay. Mao na ni Buliday, ang asawang Toribio. Sige. Ay. Si ano, asawang Toribio, no? Ay. Hello, Tintay. How are you? I'm good. Ikaw din asawang Toribio? English. Oh, yes. Sige na, lingkod sa bangko. Sumpay. Ayaw. Hello, sumpay. Hain man sila si Riming og si Milasol, Tintay. Panawga sila kay doon na tayo bisita. Ay na silang kwarto, Jere.
Lakaw, panhiya din he, kay naata hisutan din he, uban si Budiday. Ay, Sige, kadiyot. Kaya ako silang tawgon. Ay, thank you. Thank you kayo. Imo kong gipadayon din, hey, Jire. Wa isa pa yan, Budiday. Mindset ba, mindset. Pabuto na nato sila, ha? Kanang, sa dili pa di ay, o sa may gusto ni mong mainom? Ay, naaba mo'y tequila di ha? Wa miya na din he. Bahal. Uy, wa di ay. Bahal na, di ba? Suka. Bahal bitaw, bahal. Ay, palitan di ka sa man. Aw, Namasat bang bahal? okay. Okay, Japon. Okay, kaliot, Tara na kaliot. lang. Kaliot, Okay. kaya ako tong sugoon sa tintay. Okay, Japon. Lingkod. Lingkod sa pag... Lingkod mo. Wa di sampay ay. Ay, Ikaw dahil nga mo bisita karon, Budiday? Ay, oo, it's May. Taon ako. Unsa may among ikaalagad nimo, Budiday? paminaw mo ha, paminaw mo. Kinis Budiday, ni ani din he. Anhi na siya puyo, uban nato karon. Tay, patay, tapatay. Nga siya po yung uban na to, tay. Kanang Ni Asia mission. Ni Asia mission din he. Mutabang kinis Budiday nato aron mapanalipdan kita sa mga taong dunay daotang tinguha sa atong pamilya. Oh. Mindset ba? Kay ngano di ay, tay? Doon na ba tayo nagtinguhag daotan sa atong pamilya? Paminaw mugmayo. Ako ning ipasabot ninyo kung nganong gikinahanglan kay nato si Budiday dinhi Bitaw. sa ato karong panahuna. Kumusta, Dindo? Kuan, okay ra, Tor. Okay ra. Andam na ba ka sa tong gikasabutan, ha? Andam na ko. Andam na. Ano bang mura manggag ng luspad? Bangag, Sailong. Wa man, Tor. Wa, uy. Kuan, ay, sa di pa ta muadtos ilang mirasol, mga ununa ta. Wow, mangagda pagkaon. Ay, nakipagtagad. Busog na mi. Mau ba? So, Lucio, ay. sige, kit-kit na nagkukunin mo. Kuan, niya may mainom. Kinilang unay akong ikadalit ninyo. Kining mainom. Dindo, isdi. Salamat, Dindo. Kuan, kanang, duna lang unta ko'y hangyo ninyo, Torba. Oh, yuim. Unsa yuim? Unsa man. Bangag, Sailong. Kamugyod. Kuan ba, mahimo ba, Tor, nga inig adto na to sa ilang mirasol? Igura na ko silang sultihan nga mga maayo mong tao aron ba nga malimpyuhan ba ang inyong mga pangaan ba? Abi ni mo, Dindo. Nakailakay kas kung kinaiya. Sukad pagyud kaniya to. Gani daghan kayong mga kahigayunan sa una nga kanunay tikang gisabot. Gihatagan sa tanang pabor. Pero sa imong gibuhat, imong giabusuhan ang tanan nga miila nimo mga higala. Pero nahibaw ko nga nahadlok nga mabisto sa tanan ang imong mga binuhatan. Ilabi na ngadto nila ni Mirasol. Mayamok sabton gihapon tikanan ng bahina. Apan kinahanglan nga musaad kanako, bangag Sailong. Nga unsa man, Tor? Kinahanglan nga magbago na ka sa hingpit, Dindo. Ipakita nimo sa buhat nga biyaan na nimo ang tanan nimo mga bisyo. Ilabi na gyud ang pagpanlupig sa mga inusinting tao nga wagyoy ikasukol nimo, bangag Sailong. Ako na buhaton, Tor. Buhaton ko na. Okay. Pero, kung makita na ko nga makalapas ka sa imong gisaad karon, ako na gyud mismo ang muguroy nimo ngadto sa bilangguan. Bangag Sailong. Guroy. Akong isa, Tor. Isa na ko na nga. Magbinutan na yun ko. Binutan. Huwag katapusan akong hangyo nimo. Kinahanglan nga di na nimo samukon ang akong asawa.
kinahanglan nga magpalayo ka niya. Ug di na mo siya linglahon sa imong abilidad nga sobra kabakakon. Baka sa ilong. Kuan kanang Unsa man? Nganong bidoko-doko man kadya? wa man turo, wa. Sige. Sundon ako, tanan nimong gisulti na ako, karon, Tor. Very good. Ukti man niya, ayaw yung kasipyat nining tanan akong gipahimang noon mo. Kay kung di yun gani ka mag-usab sa imong kaugalingon, ako yun ang mupahamtang nimo sa grabe nga silot nga wa pa nimo matagam tabi bangag sa ilong. Wa ko kasabot sa mga gipanulti ni tatay kung nganong kinahanglan pa gyud nga mupuyos budiday dinhi uban nato. Ang giingon ni tatay, nga posible kunong samukon ta nila ni Toribio og Lucio. O ang makapugong ra kuno atong mga tawhana, si Budiday ra kuno. Maunay akong nalibgan sa iyang kisulti. Nga kung si bisan kinsa man ang magsamok nato dinhi, magtawag ra man tag pulis. Aron atong ipadakop. Nganong si Budiday mangyod nga tiguwang naman tao na siya, oy. O gusa pa, di siya makapugong kung tuyuan kita dinhi og mga daotang tao. Na, sagdi na lang na siya Ming-uy. Di man sa kuno magdugay si Budiday dinhi. Ambot lang, oy. Magkatawa man lang tayo ng tatay, oy. Mao man ginas tatay. Usahay, di gid masabtan ang dagan sa iyang huna-huna. Muna, yan yung pinang-mindset pa. Lagi? Hahay na lang yun, hahay. Perme na lang kitang musabot ni tatay bisag wa na mamao. Unsa naman tayo ni? Ganun ba mag-iipikto ang gihatag ni Propita sa turno? O gini ko problema na ko. Wa na gyud ko mahimuot ni Jo. Wa na gyud. Sanang giyaw yan yung diha. Ha? Oh, wa turoy, wa. Doon na lang tayo sila mirasol. O kaya ba yagid kalimot din do? Ngayon akong ipailan niya nga ako yun si Arturo. Bangag sa ilong. Tor. Oo. Ako'y bahala sa tanan. Patay ka tayo ni Jo. Si Kwate kita ining atong kapalpak yun. Na, wag kay palibak mir ay. Nagkikabisita. Nay, nangkot siya ni Dindo. Uy, hala. Naa sila mga kuyog, Ming. Hala, sila si Toribio og Lucio man na. Uy, masa man din eh. Sinabutan di ay nila ni tatay. Nga naman kang nauban man na nila. Tanah mir, ato sila ato bangon kung unsa ning binuanga. Lingkod. Lingkod mo din do. O kamong duha, di alam mo ha. Kuan. Wa mo lingkod. Barog lang mo di away lingkod. Kuan. Kamiray barog tito. Oh, sila mo palingkura. Salamat. Dali siyo, manlingkod ta. Manlingkod me ha. Yun na para good. Unsa man ning binuanga? Hi, Ming. May hapon. Bangag sa ilong. Ming, may hapon. Dili ka mo moy akong gipangutana. Dindo,
Pasabta ko nung may inib eh. Nganong nagdamang mo mga tao nga pinangita sa balaod? O sa may buti pasabot ini? Ha? Kuan. Sige. Sulti islas tinood, Dindo. Salamat. Dali siyo, manlingkod ta. Manlingkod mi, ha? Yun na para good. Unsa man ning binuanga? Hi, Ming. May hapon. Bangag sa ilong. Ming, may hapon. Dili ka mo mo'y akong gipangutana. Dindo, pasabta ko nung may inib eh. Nganong nagdamang mo mga tao nga pinangita sa balaod? O sa may buti pasabot ini? Ha? Kuan. Sige. Sulti islas tinood, Dindo. Sige. Isulti kung nganong nagdamo og mga kriminal dinhi. Kuan. Ming. Mirasol. Nang tintay. O kanimo, Tito Jerry. Pasensya na kayo. Niya ako kay mangayo ninyo pasaylo tungod kay nasipit ko sa pag-akusar ining mga tawhana. Sila mga daotang tao. Unsay buot nimo ipasabot nga dili ni sila mga dautan? Ha? Dili. Sa to pa tinuod ito mga pasangilal batok nimo kani adto. Kon. Ining. Terrible. Uy. Budiday. Budis. Oh, yes. Anong niya makadinhi? Bangag sa ilong. It's May. It's me. Aw nga nung niyaman sad mo? Sabay mong gibuhat ini, ha? Ay, Toribio, husto na. Hunongan na ning binuanga nga maghasol kas kinabuhi sa ubang mga trawo. Mas may pa nga manguli na tas atua. Ay, kung sa mukha din ni Budida, ha? Ay nahibaw may nga nasudlan kag daotang espiritaw. Bangag sa ilong. Ay, pagsulti na, Budids. Dautang espiritu. Pahawa sa lawas ni Toribio. Uy, unsa man ang imong gida, Brad Jerry, alcohol na, Brad? Bendita ni. Simbahan mo ko. Oh, simbahan day ka. Bagturo na ka daligi. Sa ngalan ni Kristo, pahawa panuhay! Uy. Ano gipisik-pisikan man tanin mo na, Brad? Di man ko panuhay, Brad. Pahawa! Brad, Tor, dali ko, Tor. Tor naman ako dito, Tor. Show, dali ko, show. Lagi pisik-pisikan ko, show. Pahawa panuhay! Tay, husto na, tay. Tor, murag. Tay! Murag din ni Mayo na. Mamahawa ta rin eh. Kay, murag magubutan din ni Napita. Murag. Tay, sige na, husto na lagi, anak. Tay. Pahawa! Tanasyo, kay sigar ka si Kwansyo. Sirisyo. Tanasyo, mamahawa tayo pangat. Bisit. Hay, yung naabot mo itong kalit sa budida dito eh. Tor, kiil. Si Kiel. Kalma lang. Ano kong tiil? Ayaw pa na si mong emosyon. Gibinuangan sa kuya ni. Di pa kawawan ko sa tubangan ni Mirasol pang selong. Oh, come on. Huwag kita magdahong nga ingon adto ang mahitabo. Pita, katugis budida yung mga nakaingon. Murag, nagsabot sila ni Jerry. Nagsabotay sila. Pero nga nang libaw man siya nga muadto ta sa ilang Mirasol atong tungura. Na, wag yung tayo kalibutan na anang butanga. Ang makatubaga na, dawan na kuhukan na answer. Si Budiday rin. Waka na magsabot sila sa Dindo. Unay na kong pangutana. Bangag Pero, silong. di pa ta makatagaan kung unsa yun. Ay, purbida. Ikso ni purbido. Hay! Wapag malimpyo nga itong mga panganin ni siyo sa tubangan ni Mirasol bangag sa ilong. Kana! Igsonik ka no! Pagsagdahin na lang siguro, Tor. Sagdahin na lang. Ayaw na lang paghunahunaan ng Mirasol. Ang importante, the importance. Aha. Ang importante na ito nga si Dindo mausab. Ugmutuman. Nasa SpongeBob. Ugmutuman siya sa imong mga gipanghimangno niya. Dilis, oy.
Kinahanglan sa mga mahatagan o katinawan sila sa Mirasol. Kaya nagtuog yun na sila nga mga dautan tang tao pang Sailong. Diesel! Sisil. Sagdi lang. Istoryahon lang niya na itong usap si Dindo. Aha. Kinahanglan nga ito yung siyang maistoryahan kung nganong naingon adto ang nitabo. Kahit iya mo mga pertinagsigas mata ni Jerry mo siya naman hinoy na yasudag panuway atong kalakiha. Kaya malagmi cho, sa akong duda ba? Kanas Dindo, gigamit yun na ni Dindo sila sa budila si Jerry. Bangang Sailong. Oh, may posibilidad, Sab. Oh. Pero ato nang usisahon yun, Tor. Ha? Kung unsa gyu'y tinuod, what is the truth? But nothing but the truth. So help me God. Bangang Sailong. Alisto lang yun ha. Alisto. Alisto, dili ka itong tindahan sa ubos nga alisto ha. Oo. Alisto nga magbantay ba? Mahibawaan na nako ang tinuod nga lain na sabning paagi ni Dindo. Sikwatihon na gyud nako siya bangag Sailong. It's. Uy, taas ito. Ano man to? Ayaw maglito ka na. Si Mubator nga. Mubahan ka. Bana. Pukos lang yun. Pukos ka pantaron ni Dindo. Nga mahingpit na yun ang pagkausap sa iyang pagkatao. Oh, come on. Bangag Sailong. Unsa guni kalakiha, tay? Ako'y mo pasabot ninyo ining tanan. Sa ato patay, naibaw na day kang daan nga mo ani sila sa Dindo? Uyog sila sa Toribio og Lucio? Oo. Naibaw na ko. Kay kailang gisultihan ako og sikritong Dindo. Nga dunay daotang plano sila sa Toribio. Nganong wa man minimusultihi dayon, tay? Aron sa unta nga makapangandam sad mi. Ay gisultihan bitaw ta mo nga kadtong mga tawhana mukalitra og anhi sa ato. Ang imong giingon tay nga mangandam rata. Pero wag gyud ka musulti nga karon da ito sila mangani. Ay wa man ako gisulti ninyo ang tanan. Kay aron ba nga hapsay og limpyo ang pag-abot naman sayop ko ang pag-abog. Tao. Wa imong mindset tay. Aron limpyo ang pag-abog nga to adto mga tawhana. Mao na siya. Hay, wag gyapon ko kasabot tayo. Ay, Wag gyapon tay, wag gyud gyapon. Kung nganong giubanan pa nila ni Dindo kadtong mga tawhana nga moanhi dinhi. Naibaw man din silang mga dautan dito sila. Nganong wa naman lang nila dad as presento nga pinangita naman kato sila sa mga pulis. Doon ay mga butang nga delikado. Kung ila ka lang himuon, ha, Riming? Tungog ay mga dagkong sindikato kadtong mga tawhana. Daroy, baya, aning istorya ha. Jerry, sayo na gid unta kayong sulbad anak do. Kung gipahibaw lang unta nila diretso sa mga pulis, nasikop na untag balik katong mga tawhana. Bitaw, hasta pa ta din eh. Gusto pa tang iangin sa ilang kabuang. Ay baya ninyo. Mindset ba? Mindset. Gipaagi lang to og ingon adto tungod kay. Kung mo report pa sila sa kapulisan, musamot kagubot. Kay, delikado pa nga. Mahimutang sila kung peligro sila si Dindo. Oh. Ingnaon niya na si Dindo, tay. Nadili na niya kinahanglang dadon pa tong mga tawhana dinhi. Ipadakop na lang ito diretso. Ay, di lagi mahimo. Mindset ba? Unsa may katarungan, tay, nga dili mahimo? Nga puganti man tong mga tawhana? Ang iyo lakwa, dili na to lalisan ha. Gaboy maglalis. Dili na nato lalisan. Basta kay si Budiday, siya ray makapugong adtong tawhana. Hoy, Jerry! Oh, kuya, Ikaw na wag yung kisingoy. Murag nagkaparehas na lang yung mag-utok ni Dindo. Kuya, wala ko. Gihimo gid ninyong lisod ang butang nga sayon na gid unta kayong sulbaron. Katawanan! Ha! Nagkatabang yun nato og dako si Budiday Joe. Tinaw na din. Nagkuratan sa Toribio pagkakita niya ni Budiday. Uy, O gawas ana, si Jerry, dako sab kayo na tong gamit. Diigyod maka-atraka si Arturo dito sa ila. katuan na nito ka. Pero, Joe, sa lang bahin, naibong ko. Ugwa ko mahimuot ini. Nga unsa din? Nga naman yun. Nga magyipik
ang gihatag nga rasyon ug lana. Rasyon. O rasyon! Rasyon dili, rasyon. Di, rasyon. Rasyon pagkaon mo na. Tutos kong kalagot, Jo. Nakapangutan na ko, nga nung way ipik ang gihatag nga orasyon ug lana ni propeta sa turno na to. Mao lagi na nakaparat sa bin. Kung ngano ka. Pero, sagdi lang. Pasagdi lang. Bawion to gito gibayad na to niya. Pero din, Sir Turo ba? Hmm. Di ka to siya mabalik din o basuko na to. Suko? Wa siya anging ikasuko na to, Jo. Tungod gay, may tuman man to siyang gusto. Ang iyang anging basulon, mga si Buditay, kay gibaraw siya. Bitaw no, bitaw sa do. Mau nga, gamit yung ka na to, si Buditay. Ilabi na si Cherry. Huwag niya pwede ka na to, Sir Turo din. Wag yung katarungan. Wag yung katarungan nga kita mo iyang basulon ug kasaban. Nya, din. So pa yato mga plano ron. Aron makabawas kita ato-atoro. Ha? Paminaw, Jo. Kinahanglang makakita tag the best nga paagi. Nga mapatay kita to siya. Kining pasensya na kayo ninyo, Mirasol Rimeng ha. Way kaso Budiday, uy. Nakasabot man minimo, kay imo magyug kang bahana si Toribio. Oh, lagay! Nag-uol gagaayo ko. Gusto ko nga makauli na mis amaw Pero saon man na may utang espiritu nga misro siyang lawas. Ug ang nakalisod kay kanang espiritu ha, naibog ni mo. Kuyawa pud anang espiritu ha Budiday, uy. Oh, lagay. Ngano ako pa manggigikaibgan, ana? Ay, naglagot bitaw ko. Kay ang lawas pag-yun sa kong bana ang gigamit. Mao ba? Pero, Budiday, sigurado ba gyud ka sa imong pagtuo nga si Toribio nasudlan og daotang espiritu? Ay, tinuod lagyan na. Tinuod gayod. Kay nakasaksi man sa biyag ko, Maine. Kay ang tingog ni Toribio, lahi naman na. Di naman na mao ang iyang tingog. Kadong tingog sa kong banan, no? May pagka-macho man daw. Pero karon, mura tingog na manok nga buyugon. Kinsa man gid ang espiritu ha ang misod sa iyang lawas, Budiday? Ingon siya nako, si Arturo nalagi ka na siya. Ha? Tinuod pa, day? Ay, tinuod lagi. Tinuod na. Mao na permi niya gisulti nako. Og agane, miingon siya nga ikaw kuno ang iyang asawa. Dako ng binuang. Dili na tinuod, day. Wa bitaw ko mo to, kay kanarabang mga dautang espiritu. Maayaw kayo na sila mga lad. Tinuod yun na Budiday. Kung mao na, nasudlan man ganin na og daotang espiritu si Toribio, mayo nga magtawag ta og pari. Ay, dili na kinahanglan, Ming. Nganong dili naman kinahanglan ha, nga pari man importante basta mga ingon ana nga kaso? Ay, na naman ang inyong tatay. Oh, si Tatay Jerry. Kay liman man na siya. Kamao man na siya muabog og dautang espiritu. Na, kadakong binuang anak Budiday. Wa na'y kalibutan si tatay ana, uy. Kana magani si tatay? Nagduda man sa gani ni ana nga nasudlan na sa siya daotang espiritu? Uy, hala ka. Tinuod. Oh, mauwa mi mo kumpiyansa ng tatay. Ay, nga rin nakiengo magkaanak, Meng. Wa man ko kamasuhitos among amahan ko, Budiday. Tinuod na, Budiday. Ang gikinahanglan, pari. Aron ma-deliverance to ang imong bana. Ay, mauba. Oh, pari, gyud. Pero ayaw ka balaka. Tabangan ka na mo. Asa ba na sila nagpuyo karon si Toribio? Kaning kuan kanang. Ayaw kadlo ko, Diday. Sultihimi. Kay amo kang tabangan. Maayo siguro nga isuyahon na nato na inyong tatay. Tatay. Ano ba may baw siyang magdawag yung tagpare ba?
Ayaw na og agad anang tatay. Kami maoy agda kay mas nasuhito mi og mga ingon ana. Uy, basi unyag masuko siya nakaw. Kay kami ba yung nagsabot ay nagplanuha? Ayaw lagi kadlok ni tatay. Kami balang mga tarungan para nimo. Nyaw, shaman. Magkuha da yung tagpare. Magkuha gid tagpare. Unya, sultihi mi kun asa karon nagpuyo na sa storibyo og si Lucio. Ay, sige, tultulan na mo kun asa sila magpuyo karon. Ayaw na og agad anang tatay. Kami maoy agda kay mas nasuhito mi og mga ingon ana. Uy, basi unyag masuko siya nakaw. Kay kami ba yung nagsabot ay nagplanuha? Ayaw lagi kadlok ni tatay. Kami bahala mga tarungan para nimo. Nyaw, shaman. Magkuha da yung tagpare. Magkuha gid tagpare. Unya, sultihi mi kun asa karon nagpuyo na sa storibyo og si Lucio. Ay, sige, tultulan ta mo kun asa sila magpuyo karon. Ay, unsaon man ako ini ay. Basig kasukan ni noon unya ako ni Jerry Inilda. Hoy, Budiday! Ay, anak ka balong pabra. Nadi ka dyan sa akong layo, Jerry. Hoy! Ganinar ko si Muloyo. Aw, ganina rin. Ngano mo lang nakuratan makang nakakita na ko. Aw, wa man, Jerry. Nakuritan lang ko kay mura magugagtagulilaw. Nahibaw ko kung kinsay imong gipaabot din Ha? Nagpaabot ka ng riming og mirasol kay mangadto mo ni Padre Darwin. Uy, hala! Naibaw di ka, Jerry. Nakadungog ko sa inyong istoryahan, oy. Aw. Ayaw pagkuyog nila. Anhir ka din Ha? Pero... Ako'y sunda. Uy. Ayaw sila. Ako'y nagtugot nga papuyon ka din busa. Ako'y imong sundon. Uy. Oh, Budiday, tana. Taman. Tana, Budiday. Dili ha. Dili mo ban si Budiday ninyo. Dili. Ha? Anong di man ka muban, Budiday? Ay, kuan, kineng. Ako'y nagbuot. Ay. Ako'y nagbuot. Hoy, kamo ba? Nga nung magtawag pa mamong pare, nga ni amang ko, liminister ko. Tingano tay? Liman ko. Ha? Liman mo ko. Makahingilin di kag daw tang espiritu nga misod sa lawas sa tao. Kaming mga liminister, gihatagan mi gahom sa simbahan. Ha? Ilabli na Padre Darwin. Mihatag og katungod nga muhingilin og mga yawa. Halo? Yawa. Huy! Kuya, wag ni mo, tay. Ayawa. Unsay kuyaw? Wa kay salig na ko? Tay, misalig man minimo, pero kinahanglan ba tay nga pahibawon sa nato ang kuraparoko para mahibaw siya mga panghitabo ba? Di na kinahanglan. Ako ray mahibawang musulti ni Padre. Tay. Atay, si atay. Kining kasuha ba? Dapat unta yun, ari ang mo asikaso ini, dili ikaw. Kay liman ra magugkatay. Ayaw inangarahara. Liman ako. Ang mga yawa, hadlokin na ako. Hadlokin yawa ako eh. Yawa na. Mas yawa pa ko. Handog sa imong naong, tay. Magkatawa sa ni mo, tay. Gusto mo ko ni katawanan sa gisulti ha? Nga tinuod mo na. Ay, makahadlok mo. Wa tumudagas to review. Nga, gibubuan ako bindita. May karatel ng itong mga tonto. Ay, kuan man gud, tay. Abi nimo, ang gusto ni Budiday ba, nga mahingin lang gyud to ang panuway nga misud sa lawas ni Toribio. Mao nga pari gyud aton sang piton, tay. Nagsabot namin ni Budiday anak. Kadto mga tawhana, kung mubalik to din atong higdag pisi. Higdag pisi. Higta pisi. Unya, atong kaliguon o sa kabaril gabilita. Aron, pakuway to sa review. Ay, tapat ha. Ato lang sigurong sundo ng inyong amahan, Meng. Kana. Meng, kay dako ang pagsalig niya nga makatabang yun siya nakaw. Good. Gusto nakaw nga mapauli sa amo og bana nga akong pinangga nga bana. Sakti lang, Budiday. Nabangan nagigig ka na mo. Amo nang saad ni mo. Gusto si Reming, day. Di ganak ka na mo pasagdan. Magtinabangay ta aron maluwas ang imong bana.
Ay, salamat. Salamat di kantaw ninyo nga nagkasabot gid mo sa akong sitwasyon karon. Ayaw ka bala ka, Budiday. Magsabot ako unsaon nato nga mapalayas nato ang demonyo nga naa sa lawas sa imong bana. Oh, Joe. Unsay balita? Nasa siya puro. Ha? Lagi. Nasab! Isog na itulong sa sinultihan. Unangita siya nimo. Wa ko mahadlok niya. Tanaw nag-asa kutob ang iyang kamaldito. Ha? Sige, ingna sila. Nga magpaabot na ko, kay ako silang atubangon. Oh, Ding. Kumusta, Arturo? Wa ko may muot sa nitabo gapon. Tungod kay wa nimo tumana nga tuig kasabutan. Ha? Oh, uy, yun na, Arturo, yun na, paragod. Nganong ako may mong ibasol sa naitabo kagahapon? Wa man ko'y daot ang gibuhat. Gisunod na ako ang tanan imong gisulti din ako. Ay no ta dindo. Nahibaw ko nga imo ra gihapon mga kabuwag kini tanan. Bangag silong. Time pa una, Tor, ha, time pa una. Di sab na makiangayon nga sa tanan na lang yung mga panghitabo ako imo basulon. Wa man ko'y daot ang gihimo, God. Ha? Misunod ko si imong gusto, di ba? Ug nganong kalit nga dibuto dito sa Budiday, ha? Ngano? Mao ginay, wa na ko hibaw Tor. Wa man ko may makita ng budida ikod. Nala si pamakak. Baka kung ka bangag silong. Ha? Tugan na lang sinultihan. Ha? You tell the truth but nothing but the truth. So help me God. Basta Pero yan. para ka nang wanay samok. No samok guys na. Ato din nga mahusay rata. Kuan ka na nga. Ayaw taon ko ninyo pasanginli. Oy, naunsa ba yung taon mo, oy? Gusto mo nga masayod yun sa tinuod? Si budida mo isukit-sukitan ninyo. Ayaw ko kay... Stilan, ayaw ko kayo unsay inyong ipabuhat na ko. Ano na? Hibaw biyagin mo nga ako ginubuhaton. Pero, kinsa may nagsugo ni Budiday? Nga madto siya gapon, ha? Imposible, impossible mong kayo. Ah. Na mahibaw nga kung why nagsulti niya gikan sa inyong kampo. Tinood na. Kuan. Bangag silong. Basta klaro kayo nga inyo ning kabuwang dindo. Inyo Kuan. ning kabuwang. Utang buot, Tor. Utang buot lang. Wa taon mi da utang gibuhat. Stilan, oy. Muro pa, oh. Honest pagyud. Fix man. Mamatay pa ganin ni kaurot nga akong mga sakop. Ha? Mamatay na nakarong ang imong mga sakop tungod sa imong pagpamakak. Ay, si Bagaw palayo, Tor. Ay, nasa taon. Ay, Palayo ang mata. Maangi ko, ana. Okay nga no. Namakak kiday mo. Ha? Kuan. Namakak kiday mo no. Are you telling the truth or not? Bilik Oh, come on. palaptika na sa kubi. Labtik pa na. Nga no mga taon mo. Wa, Tor, oy, wa. Tinuod lagi taon. Wa mi mamagkak ni mo. Wa mi kalibutan ko nun say. Nga nung tos budiday sa ilang mirasol. Na, bitaw din. Mas mayo yung sukit-sukit to sa simbiraso. Muna. Di silang tanan dito. Taon eh. Na. Di magyod sila magangkontor. Ha? They will not anconize. Nya. Nice. Mas may siguro. Nya. Kasi Budiday, mo yatong sukit-sukiton. Ah. Katoy mo, nya. Kudaw mo ha. Kudaw mo doa ha. Warningan ta mo. Oras nga akong mahibawan ng tinuod, di gyud mo magmahing tanan dinhi. Da. Makatilaw gyud mo sa akong kastigo. Da. Tanasyo. Atong atos Budiday bangag silong. Tara. Tuan ang mga inutil siyo. Nagkuyog ang duha ka mga kwanggol. Mao. Sa Arturo yun. Layo ba kayo? Nya. Stilan din. Di maginunta ko mahadlaw tao ba? Pauso Pero kung sila. makakita ko ni Arturo, gusto kayo kulbas ng dugan. Ano? Mulabing minsan. Layo pa minut. Pauso lang to nila eh. Pauso pasikat to nilang nya. Paminaw, Jo. Ha? Paminaw, dili ni unya. Paminaw, Jo. Nga ako'y laing nahuna-hunaan. Unsa man din?
Magkatawa gyud ko ng tatay uy. Kada bang masulti siya ba nga murag wa sa iyang huna-huna. Na, di na lang jud ta mahibong anang tatay. Kay ngun ana naman gina siya. Gisayunan ka nang iyang giingon nga mahadlok kuno niya ang demonyo. Hala no? Nagkatawa sa bitaw kong tatay kay musiga ra bang mata kon mangugat nagsulti. Ay kay maayog si tatay mo yung una natong ipadeliverance mer. Amaw man kaming. Nga, di lagi seryoso bitaw ko. Pila ka demonyo ang naa sa suod sa lawas ni tatay no? Si tatay may pangutan ana. Nagtuo ko mer. Murag daghan gyud ang daotang espiritu nga mikapyo sa lawas ni tatay. Suko akong tatay no kun imo sa ingnon ana no. So ay nato siya gangyo. Basin pa dayo og magpa-deliverance na siya. Sige, ikaingon. Oo lagi. Seryoso ba yaki ko mer? Ako gyud una ng ako gyud una ng suwayan og ingos tatay. Doon na ba, abi ni Muming, nagduda sa gyukuan ng tatay ba? Nga, walking possess na siya. Ha? Oo, doon ako possess? pagduda, ana. Bitaw no. Pareha lagi ta gunahuna mer. Basta. Ikaw na lang unya ingon ni tatay, ana. Oh, kisa marong nag-doorbell. Yun na. Murag, duha ka tao man ang naa sa gate, Ming. Hala, pamilyar na ko ang mga naong. Murag si Tulibyo og Lucio man na. Hala, namalikid sila, Ming. Kinahalang ato pibaon si tatay. Ay, dili lang nato paablihan. Aron dili na sila makadayon din hi. Ay, ginoo ko. Nakulbaan naman hinoon ko ini mga tawhana, uy. Unsay inyong tuyo? Wa may daotang toyo, Roger. Nami, kay gusto naming makigsulti ni Budiday. Kay nga no? Gusto mong magpabubo og bindita? Ha? Oh, si Budiday, Roger. Di ang bindita si Budiday. Wa din is budiday. Ha? Oh, awa na siya diha? Hala, sige balik. Oh, Wa din he. oh. Lagi na siya, Brad. Ikaw wala. Oh, siya, Brad. Ayaw pagduol nila budiday. Uyay. man. Day. Ay, Budiday. Rebs, Gawas na din eh. gawas ka. Oh, gawas sa kay mag-istorya ko ning modeli. Oh, okay. Trebio, paminaw na ko. Sa may akong paminahon nga naam ka diya. Oh, Ayaw pagduol na budiday. ari ra ko. Hoy, pamahawa mo din eh. Oh, nga no. Kay kung di na mo mapahawa, magtawag kong polis o ipadakop ta mo. Oh, unsa? Ay, sa palabi kasuko. Kuam, Brad Jen, sabi na siya. Imong matabay ni kasuko ni mo no, musiga niya murag katagakon. Baw niya, pangitag matagak na. So na pagkina pangitaon mong mata kay mis. Dali na makita kay magsigay mo, gapuwa. Buram na, gisnagdubok na ba? Nagalang istorya eh. Wala kay paminaw sa ba? Ikaw ba? Ay, no, sa gipawa lang nako ang imong kwan ba? Ang imong dugo ba nga ni Saka ba? Come on, kanang Roger. Kill. Kalma lang. Ha? Wa may daw tang tuyo. Wala. Ha? Unya. Buangin, takdan ka na. Si Budiday ray, among istorya. Ganong di ba mo kasabot? Wala ka pagkakon sa mata. Wala. Dili gustos Budiday nga makikistorya ninyo, period. Matagak yun na matarong. Kanang. Kanang ay. Kanang Jere, may siguro ay nga ko lang na silang storyan ka dayout. Ana raman Miss Gawas Go. Ayaw, Budiday. Di ko mo sugot nga makikistorya kag mga paluway. Uy, bangag, Oh, come on. Pero saon man ako siyo. Wako may baw ko saon. Sakita ko na to. Pero ngayon mo makukinukul siyo. Di man eh. Yawa ka nga gustong manghil. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagtumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing. Ug huna-huna. Ug labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. DDXDC Tatak. Sa magkausap pa, ang inyong dakong suporta o gugma mo inihimo sa DXDC na magpabiling number 1 AM radio station sa Davao base sa 2024 third quarter Kantar Media Survey results. Mga kasama, daghan kayong salamat sa inyong walay sama nga pagsuporta
ug walay undang nga pagpaminaw sa DXDC 621R MN Davao. Dili na mo pakyason ang inyong pagsalig kanamo sa balita man, serbisyo publiko, drama, mga papremyo o kalingawan. Mga tawagan nyo, kamo ang inood na number 1. Panayon kami ng mga lagay kanino, on air man or online. Kaya ang DXDC, Kasama mo na sa radyo, kasama mo pa sa digital. Tatak RMN! DXDC Panaygon! DXDC Panaygon! Daghang kay salamat no sa pagpanaygon sa DXDCRM Davao nga unta ka kami muhatag sila ang mihatag nga sila na naigon. Kung sa'yo ato ang mensahe na lang para sa Pasko. Kung minsan Pasko no nga balag gulay kuan mayon lawas. Ay, nagsayo. No? Mayon ang lawas. For blessing. For blessing tagagas yang maabot sa umaabot pa ng mga katuigan. Adugay ako nagminaw. Pagsugod pa lang ni mo dahil 1996. Paborito na ako ng programa tanan sa DXDC kay kompleto Ricardos na gyud na diha ang DXDC. At angin na po, dana to ang sunod na tunulan o gapinaskuhan. Tinagya po ng DXDC! Tanay ko! Pwede itong sugilanon, ang yawa nga gustong maangin. Akong ingnon si Mirasol nga pabutangan akong nindot nga higdaanan dias budiga. Unya, akong palimpyuhan. Pabutangan akong aircon aron hamugaway imong pag-istaro niya diha. Salamat. Salamat kayo, Tito. Lipay kay koy nga naabot ka na sa imong hunahuna. Mas mayo ni akadinhi kay aron ba nga musamutak ka aligre dinhi ba? Dako ang garbo og kalipay nga akong gibati dito nga mupuyo uban ninyo. Walay kaso noon sa kaman. Kay kung buot hunaon, sakop manggil ka sa among pamilya dindo. Sangko sa langit ang akong kalipay, Tito Jer. Dagan kayo kayong salamat. Pero, Tito, unsa man? Muuyon ka ang imong pamilya nga muuban ko ninyo din, Ilabi na si Mirasol? Labing siguro, muuyon sila. Saway pagduha-duha. Sa naman sa naay mo isulti na mo, tay? Pagdali-dali ka na pakudaghang buhato. Kuan ka ng mahitungod ni Dindo. Kaya nga naman tayo si Dindo, tay. May hangyo si Dindo nga anhil ang una ka sa puyo, ipon na to din Ha? Unsa? Nga no, gataon, tay. Nga anis siya din nga wala mo na siya kaistaran din Naana gani si Budiday din Nya mo ani pagyud siya aron magsamok-samok. Bugnaw akong tingog di yung ko masuko. Ayaw pagsulti ug ingon ana rimeng. Ayaw. Kay dili ang pagsamok-samok ang tuyo ni Dindo nga muipon nato dinhi. Bugnaw kayo. Nga naman sad ko no, Jerry, nga anhiman siya din, nga naman siya bahay nga ila. Alang sa iyang seguridad, Tintay. Atik-atik sa kabutan-butan tay no? Ha? Unsa goy seguridad tay? Unsay pagtuo niya nato? Mga gwardya kaniya? Mga pulista? Ang yaring mga goons kunuhay be, naman siya goons sa may gamit Kuan man na riming, anak. Wa man ay gun si Dindugot. Imposible. Imposible. Kadaghang nakakita na niya nga dunay kuyog nga mga lalaki. Usa na anak katong tapaw nga Joe. Mga amigo manggod to niya, Ming. O usa pa, Ming, wala kasong anis Dindo na to, uy. Angay tang malipay kay kabahin siya sa atong pamilya. Hoy, Jerry, ikaw ba no? Nagpatuyang na lang yung kasi mong gibati. Basig dalimot kang dili ni ibong bahay do. Kagayam na ding bay! Huwag ka maawa ni Mirasol, ha? Huwag singhag-singhagi, ha? Atik ra lagi gayang butan-butan ay. Sukol nay. Sige, Unya, amahan man ko. Ay na, ayaw na lang na ninyong lalisin, nay, tay. Kay kining bahay nga atong gipuy-an karon dili sad ni ako.
Utang nato ning tanan ngadto ni Arturo. Onya, Mer, sa may imong desisyon, ana. Musugot ta? Nga ni puyos din do ba na to? O sa man niya kuno na siya, asan siya matog? Gawa na yung bakante din ni Sato. Nagsabot namin ni Dindo. Nga anha lang na siya sa budiga. Gilimpyo ka naman ako daan. Ang kuwan lang ana, ato ng palitan og kutson para higdaan na niya. Pabutangan na itong aircon. Iga, yahaya, kasusugod niya, tay. Butangan pa dog aircon, tay. Ya, palitan pa og kutsyon. Kesa may mo palit. Si Mirasol. Hala, no? Baya, no? Siya pa'y manghasol din niya, siya pa'y atong gastuhan. Uy, sobra na sa tingali kayo na tayo, uy. Ikaw ba riming, Babs? Malimot ang tanong na atas simbahan ni mo. Basta ako musupak di ko tayo. Ganong atribida man kaayo ka, ha? Tanan lang yung maayo na kong huna-huna, no? Talang. Tanan. Tanan na lang yun na kung maayong huna-huna imong babagan. Kung sa magi, naitabo ni mo. Nayawaan ka, ha? Na, ako na Gusto na Ang anak, imong utok nayawa. Tay, ayaw nagkasuko. Una ko mo sa nung anang hangyo ni Dindo. Ako na siyang istoryahon. Uy, Mer, ayaw ba yung sugot, Mer, ha? Hilom! Hilom na riming! Ayaw lagi pagsagit lagi dire. Sige na. Pero, oy, paminaw. Hilom ha, hilom. Nagpaila lang ka sa kangilad sa imong batasan. Wa pa di ka matugtor? Are you not sleeping? Wapas yo. Di ko magatog sa paggunaw na ining sitwasyon na. Ayaw palabi ko na una. Kinahanglan sab kang mapahuay. Masulbad lagi ning tanan. This will be solved. All things bright and beautiful. Masulbad na. Ay, kanunay na kong giampos Ginoo siya. Batagtaron og unya nga unta dunggo niya ang akong mga pangamuyo nga mabuutan na taon as Dindo. Manang imong gimo, Tor. Ayo na. Naibaw ko nga kasing-kasing yun ang imong kinasing-kasing yun ba? Ang imong pagpangiliyo po sa Ginoo. Lisod, Tor. Ator naman ako may turo, no? Lisod siya. Kana ako na. Ay, naging posible kayo ang atong misyon ining kalibutan na. Bidawat ko ining maong hagit para lang makabayad ko sa tanan akong mga sa. Pero di kiday laling. Nagbasol jud ko sa tanan akong gihimo kaniadto. Kung wa pa lang gid unta ko magpabadlong ug naminaw ko sa tambag sa akong mga ginikanan kaniadto, di gid unta maingon ini ang akong kinabuhi. Kay bisag ako nag-examine ko sa akong kaugalingon, di gyud ko makapasar nga mahimo kong anghel siyo. Ay, no, bad na. Ayan lang hukmi ang imong kaugalingon. Na may Ginoo nga muhukom na to, Tor. Ipadayon lang ng imong kanang your prayers, mga pag-ampo. Ug hukti ang kaaghop sa gugma ug pailog. Lisod yung kayo siyo. Ipakita nimo sa tao ang gugma nga mismo siya. Wa gyud gani maning kamot nga magbag-o siya kaugalingon. Og mo nay wa na ko masabti siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Masabta na lagi na ni motor. Naglibog pa lang yun kita. Kita. Libog ta. Tungod kay pulos manggod kadautan ang atong nakita karon kay gihimo ni Dindo. Itugyan lang yun ako ang tanan nga tos Ginoo siyo. Basta kay gihimo na nato ang tanan nga katakos. Pero saon ta man? Murag kuli gyud kaayo nga makapausab ta og kinaiya sa laing tao nga magdepende ta sa iyang kaugalingong abilidad bangag sa ilong. TNT. Sa TNT. Tinuod na, Tor. Pero, sagdi lang. Pagdayon lang yun na, Tor. Di kita mo hunong sa pagbuhat umayo. Di kita mo surrender. No retreat, no surrender. Salamat kayo sa mong pagdasig na ko kanunay siyo. Nagpasalamat yung kayo kung dako sa Ginoo. Nga bisan pa sa akong kahuyang, gipadad-an japon ko niya og kauban nga sama nimo. Bangag sa ilong. Come on. Salig lang yun ta sa Ginoo. Ang atong pagtuo. Ubanan yun na to sa buhat. It's kiis. Uy, usam ng it's kiis. Gusto ka siyo. Bangag sa ilong. Bueno! Isa mas bueno. Attorney Buen Algono. Higala, amigo. Okay, sige.
Ani na lang, Tor. Mga tuog na ta. Kay gabiin na. Oo, Ug manapot, ug manapot. Ay, una lang katog dito siya. Sunod na ko rin tog taon. Nala, sige. Muna lang ko og katuog nimo. Oh, Oh, come on. Ginoo ko. Naibaw ko nga di yung ko takos alang nimo. Tungod sa kangilad sa akong mga binuhatan kaniadto. Pero nagbasol ko sa tanan na kong nahimo. Hinaot nga imo kong tabangan sa akong misyon nga imong gisangon nako nining kalibutan. Tabangi ko, Ginoo, nga malamdagan ang unahuna ni Dindo ug di na siya magbuhat pa og dawtan. Usa ka to. Doon na may kalit nga mihayag sa kamalig. Papa, akong aryon si Lucio. Show, hayan ka, Show! Lucio! Birds! Hayan ka, Birds! Oy! Asan mo ito, Hana? Kalit magkawa din eh. Show! Pastilan nga nung kani. Asa magkada ng Hana? Ayaw na ko suliyo. Pasensya na kayo, Mer, ha? Nga, nakadisturbo ko ninyo din, eh. Wa na kaso din do. Oh, salamat kayo sa imong pagsabot, Mer. Wa kay angay pasalamatan din. Kay una sa tanan, wa pa ko muuyon sa imong hangyo nga mopuyo ka dinhi. Ha? Pero... Pasensya na kayo ka din do. Gikasubo na ko nga dili ko muuyon nga anhi ka dinhi puyo tipo namo. Way katarungan nga muuyon ko ana tungod kay naam kay kaugalingon ninyong panimay. Oh, mao ba? Hinaot nga masabdan ko nimo din do. Og dili na ko mohatag pa sa akong mga panahom bahin ang mga butanga. Kung gusto ka mo suroy din dili di ka didaan. Able ang among pultahan alang nimo. Oh, nakasabot man ko, Mer. Sambot ko. Salamat sa pagsabot. Pero, Mer, kumusta naman dito ka? Okay naman kaayo ko din. Malipayo na kay ko sa kong kinabuhi. Mayo kay nagmalipayon ka. Pero ako, nagpaabot yapon ko sa dakong kaygayonan nga magkabalik ang nindot na itong relasyon kaya to. Di na. Di na lang ta mag-iskot anang mga butang, habi. Kung mahimo lang, ayaw na pagdahom nga napaki mapaabot na ako. Pangita na laglain. Kanang babae nga magkauyon ang inyong gusto. Pero, meron. Bisag unsaon ako. Ikaw gigipitik sa akong kasing-kasing. Gusto na din do. Wala ko'y panahon ang mga butanga. Palihog lang din. Ayaw na pagunahuna na ako. Oh, dili, Mer. Nibaw ko nga nakakapay pagbati na ako. Kung dili ti ka mapugos kang mga panahon, magpaabot yapon ko sa tukmang panahon. Ipamatuod ko nimo. Nga akong gugma, lunlon ug lonsay. Ako ra ang bugtong higugma nimo sa matuod, Mirasol. Kasakit sa kong uwa niya eh. Wayog ko makatugang tot karon. Asam ka daytos, Lucio. Usam ka itong dakong kahaya gabi nga murag nisud sa among kamalig. Ginoo ko. Ayaw ang taon ni Tukot nga doon ay mahitabo sa akong partner nga si Lucio. Panalip din taon siya, Ginoo. Unsa ba ning kalakiha, Mirasol?
Ngano bang imo mang gibalibaran si Dindo nga ako na batong gipasaligan nga makapuyo gid sa dinhi uban nato. Tay, wa may kaso nga ako sing gibalibaran, kinakasabot man sad siya. Siya may kaso. Kalain ang malibad ang tao, nya nalanghig tarong. Lain din na mo balibad tatay nga, may pasabot man sa kunyag tarong. Kung may daw tanan mo balibad tatay. Hoy, ilam. Ayaw pagtingog. Ako ginayan dumtan oy. Dili ikaw nga akong gikaistorya. Mindset! Ako ginayan kontrahan. Misulti raman ko tay. Kay wala man gyud daw tanan mo balibad ta. Ayaw lang pagtingog diha kay wa kay labot. Og nganong masuko man sad ka diri konsultihan ka. Otlabo ka. Ay, ate rapod noon. Tay, ayaw lang ko'y pagsingka dayon. Wa man gani mamugo si Dindo niya, ikaw na hinoisog kayo. Bitaw, bitaw, bitaw. Hilam ni Reming! Ay, si Reming na sad ay. Sagbat sa kada. Kamong tulo ba? Nagparihas lang mo. Mga wa mo'y tartiyo. Way mindset! Buang mandaling tawhana. Nga. Ang angay ng tatay, no? Siya may angay ipa-exorcist kay murag nayawaan na ginayang una-una. Di na gin masabtanay. Ay, ako gani mahinayak anak niya, kuhaan ko manggina siya ubol-ubol ba? Da. Na, di na lang na natutubayan si tatay, oy. Ang saon nga, anak naman ginayang kinaiya. Maayo ra gyud mi roy, nga wag gyud ka musugot nga mupuyo si Dindo uban nato dinhi. Wa man sad gyud tay kabutangan niya din higod. Asa man sa ibutang? Di siya ko yun kay hasol na kaayo. Na, di man sad gyud ko muuyo na eh. Lainan ko maguna-unaan ang bisag kinsa na ato papuyon dinis bahay good. Ilabi na nga lalaki pag ginas Dindo. Mao gyud mer, mao gyud. Ako ba? Usig gyud ko makasabot anang Dindo. Ngano sa gyud kahano nga hina siya mupuyo sa ato? Kay bulungan. Mura mahinog na yakap pagtong tawhana? Na, wa na tay ang hisgutan pa anak ming uy. Ang importante nga ni balibad na ta. Mirise. Ha? Wala mo sugot si Mirasol din? Wajo, Yay. ibalibaran ko niya. Kung saan kaya magbalibad? Basta kay ibalibaran. Pero wa na'y kaso. May kaso para nako. Naibaw kong naglikay na nako si Mirasol. Ay, sayang. Pero bisag maglikay pa siya nako, Joe. Dili gihapon kumulunga sa akong tinguhang ito niya. Kay uba pa ko mahuman sa atong misyon. Kinahanglan nga mabawi ginako ang tanang katigayunan nga akong gipataguan ni Arturo kaniadto. Din, kuan ba? Nahibaw ka si Mirasol kung asa na taguin ni Arturo? Natural! Nahibaw yun na. Kaya sawa ko na siya. Kung buto na hunaon, Joe, kana si Mirasol, mao na siya labing adunahan dinhis atong lungsod. Siya mo'y labaw sa tanan. Tugod kay, naan niya ang tanan akong katigayunan nga akong gipataguan ni Arturo. Pastila, no? Sa ato panagilom-hilom man din na si Mirasol. Mao nga di ko kumusugot nga di na ako maangkon si Mirasol. Kay kun, madayon lang yun nga makasalmi. Wa na yun unya ako'y problemahon pa. Kay sigurado kong mabawi na nako ang tanan. Pinaagi ni Mirasol. So ayan guys, nadunggan na po natin ang laing episode karong adlaw. Diri sa ang yawa nga gustong maanghel, wala ko kapamati guys no sa sa episodes kay busy ko guys, but ako nang paminaw no. Pag may free time yug ko, syempre pag may free time man ang gyud no, paminaw gyud nato na. Og hopefully maka-upload ta guys no sa mga asoy og bag-ong bayani ugma. Busy ba ko ugma guys sa ginaingon ko na lagi ganina na activities guys sa kuan munisipyo ug apel ko sa mga invited no. Munang thank you so much sa nag-invite na ako no, pero ayun nga guys, maggasto kay na may entrance o gift no. So unsa man ang inyong mga gipang kaanan ron guys no, gipang apilan nga mga activities since Pasko man karon. I'm sure di gid mawala diha no ang mga Christmas parties,
mga sa pa man, mga exchange gift, parlor games. Di yun na siya mawala no karong mga panahon na kay usa man gud po na ano nga makahatag og kabibo sa Pasko. Kung walay activities, boring kaayo no. Guys, para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video guys, no? There is a KMGS. Thank you sa pag-akyat ng live ko ngayon. Happy 95 eyes guys. Hello, hello. We win the big. Nakakatog din. Nakakatog. Nakakatog. Tog? Okay, may bisita sa balay. Saan na yung bisita? May lami akong sudan dire. May lami akong sudan. Nagpaklay magud may ganina eh. Sige na nagkarne. So shout out guys, shout out. So shout out. So hello, shout out sa inyong tanan guys, manginigit kanin yung tanan. Hello. Bata pati. All you gotta do is just meet me at the mga bayot mo din sila. Dili. Bayot. Mag-noodles ako. Abi ni mo gabi paklay na sudan na mo gan paklay. Dili na nagsigir ako karne, mayuta ko nimo way lami akong sudan dire. Gabi paklay, paniha pamahaw paklay, paniuto paklay. Oh, karne na puro. Hindi na ako magkarne ron. Imnon na to aron. Tinapan na kada. Gani. Hindi mayo magsigi karne.
karne po. Balay gay karne. Ngita ni